hapon sa tanan. Daghang salamat sa matag usa nga niya diri aron simba sa atong buhi nga Dios o paminaw no sa iyang pulong. Kay nasayod kita no nga ang tao dili mabuhi sa pan lamang kundi sa matag pulong usab nga mogawa sa baba sa Ginoo. So salamat sa Ginoo kay no nga na nahimong kanang magmadaugon no ang ato ang ginatawag nga prayer and fasting katong niaging semana ug daghan tag giampuan, daghan tag mga gipangsangat sa Ginoo nga mga concern regarding sa simbahan no nagampo ta nga ang simbahan mo himog dako nga impluwensya sa komunidad ug daghan pa. Kay nasad kita no nga nagkaligid ang panahon no nagkagrabe usab ang mga ginatawag nga persecution sa church or sa mga magtotoo. Okay? Nakita nato diya sa mga Facebook or news no nga diya sa China, sa North Korea, ug uban pa nga privilege kay ta diri nga freely ta nga makasimba. Ang uban gyud underground. Unya matod pa sa akong nadunggan perminti na happy birthday. Kay kun ikasog musulod ang mga pulis, happy birthday to you. Ano bra? Sige, birthday. Kaya nga naman, para naay rason, perminti sa pag-gather. O niya, kita nga magtutuo ba nga, Lord, kanus amang gini siya nga mahumaning mga paglutos, nga naamang gini siya. O niya, kani mga tawhana, Lord, nga sige, lutos sa imo ang simbahan, magunsa man eh. Unsa may angay buhaton, ani. Di ba? Nasayod ko nga ang Ginoo nakabalo no, sa sitwasyon sa mga magtotoo. Kabalo siya sa ginatawag nga giagian sa mga magtotoo. Busa, ang Ginoo, pinagi siyang pulong, masabtan nato nga adunay rason ang tanan. Nganong gialaw sa Ginoo nga gitugutan sa Ginoo ning kining gitawag nga dautan o napoy maayo. Naa siya'y mga katiyuan niya na o muna siya atong tagaag pagtagad. Kay kaning anak sa Ginoo o kamining anak sa yawa, they are actually planted the same diri sa kalibutan mo na atong tagag pagtagad karon. Now, kung iyong tanawon diri sa Mateo kapitulo 13:24 paingon sa 30, no, diha nato masabtan nga ang Ginoo aduna na siya laing sambingay no nga gisulti sa iyahang mga disciples. Ang sambingay no usa ka istorya nga adunay ginatawag nga kaning langit nun nga kahulugan, divine nga meaning. Og nagisgot na siya sa primero nga mga bersikulo diya sa chapter 13 og mga sambingay. And iyang giunhan ni siya og katubi tong sambingay sa ginatawag nga magpupugas no nga naay magpugas tigpugas siya na uban ni adto dito sa kanang gahi nga yuta napoy yuta nga batuon napoy yuta nga sampinito napoy tabunok nga yuta nga nitubo gyud. So dato nato nakita nga naagyoy no ang gihingarian sa Dios no kana bitong ginatawag ang pulong sa Dios ang mensahe sa kaluwasan gisabwag pero dili tanan mudawat. Na iba ni dawat, pero wag gyud ni dawat kay lahi ang motibo, munang wa kalahutay. So karon na ay namunga, na ay negro mga tinuod nga Kristohanon. Og naapoy mga dili tinuod nga Kristohanon, mga ginatawag nga fake kay makita nato along the way sa mga pagsulay sa mga ginatawag nga mga giagian, nakita ang tinuod na color sa kinabuhi. Now, gisgutan po diha nga naay ginatawag parable of the mustard seed nga ang kining Kristohanon nga pagtuo nagsugod lang siya sa gamay hanto di dako. Kaning gitawag nga parable of the unleavened bread nga nga usa ka yeast nga ni-influence sa tibuok nga pan. Karon gisgutan diri ang kining gitawag parable no nga sa wheat og sa darnel or trigo og sa sagbot, kuyo kini siya nga parable ni. Pero diri na to makita nga sa parable nga ang dakong grasya sa Dios.
ang dakong grasya sa Dios no nga iyang gipadayag ani. Now, atong basahon ni siya nga parable para masabtan ginato ang before nako explain kay para makuan kita. Okay. Nadari sa verse 24. Unya misugilon si Jesus kanilaglaing sambingay. Ang gingerian sa langit sama sa usa ka tawo nga nagpugas og maayong binhi didto sa iyang uma. Okay? Usan ni anak kagabi samtang nangatulog ang tanan, ang usa ka kaaway miadto og misabod og liso sa mga sagbot sagol sa trigo ug unya mibiya. Sa nakatubo na ang mga tanom ug misugod ng pagbuswak ang uhay, diha pa mailhi ang mga sagbot. Ang mga sulugoon sa tag-iya miduol kaniya og mingon, Sir, maayong binhi ang gipugas mo sa imong uma. Busa, diin man gikan ang mga sagbot. Siya mitubag, usa ka kaaway ang naghimo niini. Sila nangutana kaniya, gusto bang pang-ibto namo ang mga sagbot? Siya mitubag, ayaw. Kay sa inyo unyang pagpangibot sa mga sagbot, maapil unyag kaibot ang trigo. Pasagdi ninyo nga ang trigo o ang mga sagbot magdungag tubo hangtod sa ting-ani. Kay ingnon ko raon niya ang mga ngani. Ibta ninyo pag-una ang mga sagbot, bugkusah kini og ilabay ngadtos kalayo. Apan tiguma ang trigo og hipusa didto sa akong kamalig. So klaro kayo diri no nga sambingay. Kung diara tataman, nindot ang istorya pero wala ma-explain ang kahulugan. Pero sa pagpadayo na nag-explain ni Jesus no ang kahulugan sa ginatawag nga sambingay. Ug mo kani siya ang meaning sa sambingay. No? Mga sulod sa sambingay or mga karakter nga ang tao dadto nga nagtanom, nagpugas is mo kana siya si Jesus. Ang kaaway, of course, kaaway man gyud, mo kana si Satanas. Ang umahan, okay, kalibutan. Ang trigo, mga anak sa Dios. Sagbot, mga anak sa yawa. Ulipon, alagad ni Jesus, magangani, mga anghel sa Dios. So, naklaro na to, nga muni siya ang dagan sa, istorya, og muni kahulugan, muni siya ang but pasabot di ay. So ato karong subayon, ang ginatawag nga sambingay, himahimayon na to. Okay. Sa verse 13:24 ingon dari, si Jesus mihatag kanila og lain pang sambingay nag-ingon. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka tawo nga nagsabod og maayong binhi diya sa uma. So giklaro diri ang gingharian sa langit or ang paghari sa Dios. So atong sabton nga bingkag hingarian sa langit, this is the rule of God, no? Of course, okay may po na masabtan nato ang mga palasyo, guban pang lugar, but dili gini siya mao ang gipot pasabot ang paghari sa Dios, no? Sa tao, sa katong nahisakop sa iyang hingarian, mo na siya ang gipot pasabot the rule of God sa kinabuhi. Now, kani karon sama sa tao nga nagsabod og maayong binhi. So remember, ang tao nga nagsabod og maayong binhi mo kana siya si Jesus. O kaning binhi asa gisabod sa iyang uma, nagrepresent na siya sa kalibutan. Of course, di ba? Nag-expect siya harvest, mutubo, mulambo, no? Ang ginatawag nga binhi kay sure siya nga kaning iyahang uma tabunok nga yuta, mulambo gini siya. Pero
Di wala diya nahuman ang istorya. Na ay ginatawag nga kaaway apan samtang nangatulog ang mga tao, ang iyang kaaway miadto ug nagsabod og binhi sa sagbot taliwala sa mga trigo ug unya mipalayo. Matod pa sa ako ang pag-study ani, mudo ni kasagara bitaw nga kana bitaw kung kani siya di kakabalos murag lahi ang balos ba. Kani siya nga kaaway murag tingali murag di niya kaya, tingali makig-boxing ani or sa baka murag nanikaya ning tagiya sa uma so iyang gibuhat lahi ang iyang pagsamok-samok sa kinabuhi. Nangita siya pamaagi is tingali kita siya og mga sagbot diha iyang gitigom ang mga liso ani. Ukoy-ukoy siya sa tungang gabi gisabwag niya ang mga liso dadto. Dadto pag yun sa taliwala, ano? Tunga-tunga gyud. Gisabwag dadto. Og ni-spread ang mga liso sa mga sagbot. Okay, dahil karon, siyempre, kung bago pa, murag di pa kay klaro, no? Di pa kay klaro, medyo nagsugod pa panalinsi ng mga ginatawag nga mga gagmayng dahon, nagtubo, unya, nagkaligid ang panahon, nagkaligid ang mga adlaw, murag nagunahunan ting murag taas-taas tag harvest ani. Pagtubo kay murag naamay sa dihang nagbuswak na ba ang uhay matod pa sa Bisaya, nagbuswak na. Dadto na makita ang katag nga dili ay tanan dadto sa iyahang uma ginatawag trigo. Naagi day pay mga uhay or kaning ginatawag nga mga dili na mga sagbot no ang gitawag na. So kaning nga klase nga sagbot, kung ingon mga tag-sagbot dili ni Carabao grass, dakan man guro kaning Bermuda grass, lahi ni siya nga sagbot igsoon. Sagbot na siya nga murag dagway gyapog trigo kung dili ka expert, di gyud nimo ni siya makuan ba. Kani bitong mamatikdan. Nasagol, no? Pakitaon ta mo sa dagway mo na siya Ikaw kuno. Nakita nimong difference? Kani muni siya ang katong ginatawag nga darnel ug muni ang makaon, muning makalanag, muning makaon. So momaog kuan dagway. Okay, padayon ta. Ako explain ang tanan-tanan no sa nakita na to diri no nga og ang mga ulipon sa pangulo sa panimalay miduol og miingon kaniya. Okay? Ginoo, dili ba maayo man kadtong binhi nga gisabod nimo sa imong uma? Naunsa ba nga naamay mga sagbot? So, grabe kadaghan. As in, makaingon ka nga, nakahanap po nila. Nya kaning sagbot, nakabenepisyo, di ba? Kung tingali kuan og kaning ginatawag nga fertilizer, manambok po ning sagbot, no? Nya nakahunona atong mga ginatawag nga mga ulipon ato kaning pangibton, Lord. Para mawala gyud, di ba? Kabalo man taon sa reply no ayaw. Pasagdi lang nga mutubo, hulaton nato ang ting-ani og diha nato tan-awon. Now, diri no, siya mingon kanila. O mo na siya ang point diha. Now, karon diri nga sambingay atong makita no nga ang trigo ug ang sagbot nagdungag tubo. So therefore, di ba, kaning mga wheat is, di ba, trigo gisabwag sa Ginoo sa umahan nagrepresent sa kalibutan. Now every believer, ikaw ako nga nagtuo sa Ginoo, gitanom ta sa Dios sa iyahang kaumahan. Unsa man ang kalibutan? Mga igsonan, kung asa ka gibutang sa Ginoo, diha kanya gitanom. Walay aksidente ani. Walay ginatawag bitaw nga alaka na namot balik ko ding lugar. Ano narimang ko nakatabaw no? No. Diha ang pagbuot sa Ginoo. Samtang nakas kalibutan unsa imong status karon asa ka na locate, you are planted there.
And of course, kay giplant man ka sa Ginoo, God will be the one mag-sustain si mo. And God will expect you to grow and flourish. Di ba? But sad to say, may unta tanan panahon nga sadyang gibutang ta sa Ginoo, gibutang pud ta sa tibuok pod mga kaubanwit, no? Parehas pod trigo. Di pod kay kung asa gibutang sa Ginoo, kauban pa din mo ning mga sagbot. Ang ilang kinabitong mga tao nga di magtotoo, mga tao nga di mo tuos Ginoo, na mga tao nga way pakabana sa Ginoo, mga tao nga iya sa kaaway. Nga buot mo sakit sa imo ha, buot mo test sa imo ha, and all of those things. But you know what? God will be the one. No? Atong tanawon, nga sa dihang, di ba, kaning sagbot ug ang trigo, pareho sila nakabinipisyo sa unsay naa. Kung magulan, alang-alang ang mga trigo ray makabinipisyo. Apil pod ang sagbot. Di ba? Kung naiinit, mainitan pod, no? Ang trigo, apil pod ang sagbot. Kung naay fertilizer, guban pa diha ang mga benepisyo, the same. Pero makita nato dia as God, no, nga nagasustain ani, makita din sa kadugayan ang ginatawag nga bunga. Ug diha na dayon makita ang diferensya sa duha. Ang diferensya sa duha kung siya bagay di ay tinuod nga trigo or ginatawag nga sagbot. Now, ang realidad sa kinabuhi is this: God is gracious God. God is the God of grace, na common grace nga gihatag sa Ginoo. Now, nakita nato nga, there is kalibutan, nakita nato nga ang matarong giprosper sa Ginoo. Di ba? Mga matarong nga tao, di ba? Gitagaya po good health, naagya po sila panalangin. Nakita po nato dari, nga na po yung mga dautan po giprosper. No? Na po yung mga dautan nga, grabe, wala ba gini pagtuos sa Ginoo, pero grabe ba? Di ba? Pakayon ka nga, grabiha po ba? So inala mo pa, di ba? Parehas na initan, parehas na ulanan sa panalangin. Pero nakita na to dari, although the same no, grace and blessing that God has poured out sa ilaha, pero nagdiferensya sa bunga. Dari karon makita. Kay kaning dautan sa diyang, di ba? Dili man na nila recognize nga ana gikan sa Ginoo, panalangin sa Ginoo, no? Ilang kasagaran is pride, mo result ang pride, mo result ang fleshly nga mga kinaiya, mga pagpanghambog. But makita po nato, when God pours out blessings sa mga magtuto, they grow, they become more and more like Christ. The response is different. Now, ato na siyang paghahisgutan pagtarong. Now, matod pa diri, ang wheat o kaning kinitawag nga sagbot looks very similar, but it takes an experienced eye to discern between them. Dili ni siya basta-basta ma-discern, pero the more ka mususi, the more nimo siya i-focus, mas makita nimo unsa gayud ang diferensya. So kung medyo tanaw-tanaw lang, by the distance, kung tanaw-tanaw lang, sa hinapay lang daan, Kristohano niyo. Ang sa lips, murag klaro, dili ni. Pula ra kayo. Ang kilay, murag kapiki. Di na Kristohanon kani kay muributan og nong. No, igsoon, kung inana igsoon, unfair kayo. Kay, di ba, kumusakay kog jeep. Di ba, kumusakay kog jeep sa una, pastor ko, tingala ko, pasakay na kog jeep, taguan man nila lang bag. Gabiya po nila. Wala sila ka ba, pastor biya ako, pero abi po kay, malaan po tayo eh. Alam mo yung, ay kabala ka, pastor ko. Naong-naong lang, wala. Apik. Salamat kayo, no, kay, di ba, dili tamay. Ako lang point ba nga, dili na siya sa itsura, sa iyang sinuutan, kung dili, the more mo is, makikuyog ka ng tawanan, the more ka
mas makita nimo ang iyahang pagka-genuine sa iyang pagtuo o dili. Kay the more nimo makita ang bunga sa iyang kinabuhi. Okay? Disod na siya, pero all the more. Muna nga, sad to say, dili tanan membro sa imong wider group, dili tanan membro sa imong panimalay, although na nag-ingon nga alliance nagyug siya since birth. Murag kapikay gyapon na alliance since birth, or anak na sa Ginoo, luwas siya since birth, dili gyapon na siya. Because it will, di ba, makita na to nga, aya pa ma-discern, aya pa makita sa dihang ni buswak na ang gitawag nga, uy, di gid hindi makaon. Kay kaning ginatawag nga tears, kung kanon ni makalanag ni, makahilo ba? Na kung imo na siyang ayom-ayomon, kasi na lang, pare-pareha bitog naong, di na. No, meaning, di gid siya makaon. Ang iyang bunga, more or less pare-parehag nung pero di makaon. So makita po nato no sa ato ang kinabuhi nga dapat makita nato nga nagpamatud na kani atong bunga sa atong kinabuhi, ang result sa atong kaluwasan. No, kana bitong sweet makaon, it will benefit everyone. Bayro karon tan-aw nato unsay nahitabo. Na matod pa diri sa Mateo 16 verse 17, matod diri, maila ninyo sila pinaagi sa ilang mga bunga. Busa ang matag kahoy nga maayo mo bunga. Okay, ang matag kahoy nga maayo mo bunga og mga maayong bunga. Okay, apan ang walay pulos nga kahoy mo bunga og daotang bunga. So simple lang kayo. Di na kayo taas og explanation. Klaro na. Karon, unsa may kasiguruhan nimo? Kung ikaw ba trigo? Or ginitawag nga sagbot? Dili ni pwedeng igsuon nga assume lang nato. Siguraduon gini siya. Kay matod pa sa pulong sa Ginoo, klaro kayo ha? Dili tanan muingon ka na ako, Ginoo, makasulod sa gingarian sa langit. Dili igo nga makataas kag kamot, makaingon kag praise the Lord, hallelujah. Dili tanan nga magkumpisal nga sa baka, although confession is good, but dili ilang taman diha. Di ilang taman nga dili nagpaila ka nga sumusunod ka ni Jesus. Kay klaro man, dapat ang bunga kinatibukan, kundili ang nagbuhat sa kabuton sa akong amahan sa langit. So, dili ta namanggoy uban mangingon nga murag luwas naman ko kay nakaampo naman ko atong ginatawag nga sinner's prayer, nga nangingon repeat, Jesus, Jesus, forgive me. Murag okay na to ba? Isuon. You should examine mato pa diri, no, ato na isgutan unya. But klaro kayo, no? Kundili siya lamang ang nagbuhat sa kabuton sa akong amahan sa langit. So meaning, makita gayod sa atong kinabuhi ang bunga nga tinuod ita nga trigo. Nga kita ray trigo sa Ginoo mga niluwas sa Dios. Unsa man giday kabuton sa Ginoo sa tao? Una-una, number 1, to believe in the Lord Jesus Christ. That's number 1. To believe in Him that Jesus Christ, no, is the Son of God, died on the cross, paid the penalty of our sin, and He rose from the dead. Repentance, kedua. And of course, diba, surrendering our life to Him daily. Dili man ibot pasabot nga kaning nagbuhat sa kabuton sa akong amahan sa langit, perpekto ni nga tao. Wala may perpekto. Pero naninguha, di ba? Nag-desire nga mutubo, mahisama kang Kristo. Wala makontento sa iyang kinabuhi. Dili po siya maingon nga, membro naman ko sa GCAP, murag okay na ni. Murag nga naman ko sa praise and worship, murag okay na ni. No, dili lang tama na, nag-grow bagyod. Nga ang pagtubo, nagapadayon, nag-desire, becoming more and more like Christ sa tuang kinabuhi. Because we believe that by bearing fruit, mas makita no ang kinaiya ni Kristo sa atuang kinabuhi.
Dili ni sabot pasabot nga kaning naara ni sa simbahan. This is a lifestyle, igsoon. This is a lifestyle. How are you in your faith in the Lord Jesus Christ? Are you growing? Are you desiring Him? No? Enjoying Him sa iyahang pagkasya? Dili lang ang iyang gihatag, kundi siya mismo ang imong gina-pursue. Are you in love with Jesus? So that's the thing that we need to ask ourselves. Matod pa diri. Matod pa. Klaro kay sa Biblia, susiha ang inyong kagalingon kung anaa ba kamo sa pagtuo. Nganong mapakyas ang tao? Tungod kay kulang siyang pagsusi. Wala niya, murag, ginabitong, wala siya examine siyang self ba? Susiya ang mga pulong nga manggawa sa imong baba. Susiya ba? Basig lahi day ang imong gitindugan. Basig lahi day nga Dios ang imong gisaligan. Basig ang imong kagalingon, susiha. Pagbantay igsoon, dili ni siya kay ang what's at stake ani isang ato ang kagugmaon, ang atong kaluwasan ug madamlag. But we need to examine ourselves. I don't know sa inyo pero di ba every time nga sa baka mo magkaon o whatever, di ba na magsusi, no? Okay ba ni limpyo ba ni, di ba? Kung nakay anak susihon nimo nga ang imuhang gipadidi siya dili panos nga gatas. Dili pero mataw na isayo pa no. Pero akong point is susihon gyud kay what's at stake sa ang life. Okay, tawa kay napaligaw na ko dito, okay gyapon, no? Wala ito siyang istorya. Pero akong point is, kung dili ta magsusi, peligro ang kinabuhi. Yeah, we need to examine ourselves. Kung naaba yun kita sa atong pagtuko, tinuray ba ni atong pagtuko kang Isus? Namunga ba ni? Pila naman ko katuig sa Jika? Pila naman ko katuig sa YD Group? Ha? Kung as is and where is lang yapon, murag wagi pagtubo, murag, ba? Kuntinto na lang ta kada Sunday, susiha. Basin ang atong ginapangita, ang experience lang. But dili gayud ang duwan nga naghatag gayud og kinabuhi. Matod pa diri sulayi ang inyong kagalingon. Okay, wala ba ninyo masinati si Kristo? Hesus Kristo nga anaa kanyo gawas kung napakyas kamo. So naay pagsusi o naay sulayan. You test yourself. How do you respond during trials? Kana karon. Kung naay mga panalangin, unsa man ang imong response? Kung naay kasakit, unsa man imong response, diya makita igsoon. Di ba? Diya makita kung asa gayon nakabarog ang ato ang pagtuos Ginoo. Kung inyong tanawon, matod pa dari, sa 2 Peter 3:9, di ba? Ang iyang saad, ang Ginoo dili langay-langayan. Nianang paglangay-langay nga ginuhuna sa uban. Apan siya mapailubon hinuon kaninyo nga dili ibuot, nga adunay mahanaw kung dili ang tanan makakabot unta sa paghinulsol. Nakita nato diya sa istorya sa sambingay nga gihulat gayud no sa nagpugas nga mumature ang trigo, mumature usab ang ginatawag nga sagbot, naghulat sa takna tamang panahon aron i-implement niya ang tawag nga harvest aron pagdari na gyud makita ang dunay ginatawag nga separation. Of course, usa sa sila for the meantime, pero maabot ang panahon nga bulagon ra pud na sila. Igsoon. Okay? God is the God of grace because He gives us, no? Matod pa diri, ang dakong grasya sa Dios gipadayag sa iyang mapailubong pagpaabot sa tumang panahon sa iyang paghukom. Adunay klaro nga paghukom igsoon.
kana gisulti na gina ni Jesus. Pero kaning iyahang ginatawag nga murag ginatawag nga murag delay sa kalibutanon nga pagsabot, dili na sa delay. It is actually extension. Because God wants everyone to come to repentance. He is waiting for the right time to implement His justice. But as He waits, He also waits everyone to come to Him and know Him. Meaning, gusto ang Diyos nga kitang tanan, mahimong maka-enjoy sa iyahang panalangin, nga naa diya sa iyahang hingharian o kita usab. Kaning trigo ni gini siya. Pero samtang sa una, di ba? Most of us kanang sa una sa tong kinabuhi, sa wala pa nato mailahan si Kristo mura. Sagbot to baya ta. Sagbot ta. Ang atong bunga di makaon, makalanag. Pero nag-share sa gospel, nailhan na to si Jesus, o nahimotang trigo. Karon, it's your turn to influence the world. Nga kung asa gibutang sa Ginoo, be an influencer. Naay reason ang tanan. For the meantime, grow in the Lord Jesus Christ. Because growth will always happen if you grow deep your roots, siya, and you will enjoy the benefit of His blessing and His favor because God is the God of grace. Our God is good. God is good. Ang Ginoo puno sa grasya. He is the God that we can trust. So for now, as you are living with sagbot, have patience. Hold on. Because I know one day you will be, experiencing the victory in the Lord Jesus Christ. And you have hope in Christ. Let us pray. Salamat, Ginoo, sa imong pulong, Lord, nga naghatag kanamo og paglaom. Nga dinhi sa kalibutan, Lord, imuming gitanom. O Lord, diri sa kalibutan usab, imuming gitawag nga mahimong panalangin sa uban. Pinagi sa mga bunga nga nagresulta kini sa among pagtuo o kaluwasan diha ni Jesus. Ako mga pagampo, Amahan, nga imuming gamhan, O Dios. Nga dili mi, O Dios, makontento kung unsa lamang, Lord, ang among naabot, but we grow more and more of you daily, O God. Sustain us, O Lord. Bless your people. And I pray, Ginoong Diyos, that you will be glorified in our midst. In Jesus' name, Amen.